Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Mga igsuon, karong adlaw gisaulog ang pista ni Santo Domingo o sa kapari. Siya ang founder sa mga Dominican community. Gitawag na sila mga Order of Preachers or OP. Dito ko nag-eskwela sa akong theology o sa akong canon law sa University of Santo Tomas Central Seminary. So amo rong pista, mga Dominican blood. Batanon kay ni siya nga namatay, mga 50 or 51 years old. Ako 58 na ko. Pero dako kay siya og dahimo sa iyang pagkapari. Ang una niyang gibuhat mao gyud ang pagsalikway sa bahandi. Kay dato man siya ginikanan niya bugtong anak, iyang gisalikway ang tanan aron ihatag sa mga kabus. Og nagpuyo siya nga hand to mouth existence. Gitawag na sila mga mendicant order, kanang di gyud magkupot og kwarta, hutdon gyud hatag niya magsalig sa providence sa Ginoo. Mao na nga nahimo siyang bantugan nga magwawali o nakapausab sa kasing-kasing sa katawhan. Uban kaniya atong iampo nga unta matuhop sa pulong sa Ginoo ang mga kasing-kasing sa atong mga leader sa kalibutan, labi na sa nagkagubot karon nga mga nasod. O ang atong mga benefactors and donors, kanunay untang lipayon sa Ginoo ang ilang mga kasing-kasing. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, Ginoo, si Santo Domingo pinaagi sa iyang mga pahanungdan o pagtulunan, magtabang unta sa imong simbahan, mahimo unta alang kanamo nga santos nga tigpangama, siya nga bantog nga magwawali sa imong kamatuuran. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Sa ikalimang bulan, sa ikalimang tuig, sa pagkabihag ni Hari Joachim, ang Ginoo misulti kanako didto sa yuta sa Babylonia, daplin sa suba sa Sibar, ang Ginoo nag-uban kanako didto. Nakita ko ang usa ka unos gikan sa amihanan, ug gikan sa bagang panganod, nagpangidlap ang kilat ug misanag ang langit. Diha sa dapit nga nagpangidlap ang kilat, nakita ko ang daw nagilak-gilak nga tumbaga. Unya gikan sa taliwala sa unos, migula ang daw upat ka buhing mananap. Sama sila hitsura sa tao. Kun mulupad na sila, sama sa dinaguok sa dagat ang kasikas sa ilang mga pako,
sama sa tingog sa labing gamhanang Dios ug sa kagahom sa kasudaluhan. Kung dili na gani silang maglihok, tikyo po nila ang ilang mga pako. Ug nabati ko ang usa ka tingog gikan sa atop-atop nga diha ibabaw sa ilang mga ulo. Sa ibabaw sa atop-atop, dihay daw trono nga sa pero ug may naglingkod niini nga daw tao. Gikan sa iyang batang ngadto sa itaas, dihay sama sa nagilak-gilak nga tumbaga, ug daw may kalayo nga naglibot niini. Ug gikan sa iyang hawak ngadto sa ubos, may kalayo usab ug kahayag nga naglibot niini, ingon og bangaw diha sa panganod sa panahon nga muulan. Daw mao kini ang hitsura sa himaya sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Daigang Ginoo gikan sa kalangitan, daiga siya diha sa kahitasan, daiga siya kamong tanan niyang mga anghel, daiga siya kamong tanan niyang kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Mga hari sa yuta ug tanang kanasuran, mga prinsipe ug tanang maghukom sa yuta, mga kaulitawhan usab ug mga dalaga, mga tigulang ug mga kabataan. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Daiga ngalan sa Ginoo, kayang iyang ngalan lamang mao'y gibayaw. Ang iyang kahalangdon labaw sa yuta ug sa langit. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya, ug iyang gibayaw ang gahom sa iyang lungsod. Mauunta kini ang iyang kadayganan, gikan sa tanan niyang mga buutan nga alagad, gikan sa mga anak ni Israel, gikan sa katawhan nga suod kaniya. Alleluia. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Sa diha nga ang tanang tinun-an nagkapundok didto sa Galilea, miingon si Jesus kanila, ang anak sa tao hapit na itugyan ngadto sa mga tao nga mopatay kaniya, apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya. Tungod niini, nasubo pag-ayo ang mga tinun-an. Sa pag-abot ni Jesus og sa iyang mga tinun-an didto sa Capernaum, ang mga kobrador sa buhis alang sa templo miduol kang Pedro og nangutana, nagbayad ba ang inyong magtutudlo sa buhis alang sa templo? Oo, nagbayad, mitubag si Pedro. Sa pagsulod ni Pedro sa balay, miuna pagsulti si Jesus, Simon, unsa may imong huna-huna? Kinsa man ang magbayad og buhis o sa mga bayranan ngadto sa mga hari niining kalibutana, ang mga lungsuranon ba o ang mga langyaw? Si Pedro mitubag, ang mga langyaw. Sa Jesus miingon, kung mao kana, ang mga lungsuranon dili kinahanglan mubayad, apan dili kita buot nga kining mga tawhana masilo busa lakaw ngadto sa lanaw og pamasol, bitara ang unang isda nga mukubit og sa baba niini hikitan mo ang usa ka salapi nga igong ibayad sa imo og sa akong buhis alang sa templo. Kuhaa kini og bayri ang atong buhis. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, o Kristo. Ang Ginoo gihisgutan sa unang pagbasa nga halangdon kaayo ang iyang himaya, naggilak-gilak daw kalayo ang talan-awon ba niya murasad og bangaw sa langit, kuan gyud kaayo glorious niya kana bang makapasigas atong mata. Niya matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang kalibutan puno sa imong himaya, ang langit ug yuta puno sa imong himaya. Ilingi ako no ng inyong tupad, nagilak-gilak ang naong anak. Ni gilak. Mura makita tag gubat karon, pananglitan ka ng Russia o Ukraine, kaning tension sa China o sa Taiwan. Murag di tingali ta kakitag himaya as Ginoo no? Murabag labi wa na ron, saka na kay mga palaliton, krisis na kaayo ang atong panudlanan. Murag makaingon ta, murag magway himaya. Nga ni apagigasigig pamaligyag slat. Murag sigig baligyag slat mo pay krisis kay tas tanan. Makaingon ta nga murag way himaya. So dinhis kalibutan ba? Kining himaya as Ginoo. Ang kalibutan puno pero dili ta makakita. Kay ang himaya sa Ginoo kinahanglan kag mystical gift or mystical eyes aron ta makakita. Kay misteryoso man so nagkinahanglan sa tag misteryosong pananaw. Gasa na sa Ginoo ang pagka-mystic. Kana bang makakita ta sa himaya sa Ginoo. Si Saint Thomas Aquinas, usa sa mga sumusunod ni Santo Domingo, bright man kay ni siya, sige siyag suwat og libro, iyang gidescribe ang Ginoo, iyang gidiscuss ang according sa iyang kaning ka-bright, iyang theological expertise, iyang gidiscuss ang langit, impierno o
purgatorio, ang mga sala, mga grasya. Yan ang ipang-discuss, may ka na niyang pagka-discuss. And one night, sa iyang pag-ampo, gipakita siya sa glimpse of the glory of God. Ang kanalang murag danag sa kahayag, sa himaya sa Ginoo. Mga few seconds lang iyang nakita. Pagkakita niya ato, iya dayong gisunog ang iyang mga libro. May gani kay natabang kuno sa iyang sekretary, wa madayon og kasunog. Nya nganong iya man tong gisunog, ingon siya, sa dihang nakita nako ang himaya sa Dios, tan-aw nako sa tanang butang sa kalibutan, mura nagbasura, apil na ning akong mga sinuwat. Ang iyang mga sinuwat gidaig kaito sa mga educated people atong panahona, sa mga theologians and philosophers. Gitawag utong iyang work og Summa. Munang na siya Summa Theologiae, Summa Philosophica, ana. Ang Summa gyud sa ato pa the best gyud, pero iyang gisunog nganuman wa na may lami kung makakita kas himaya sa Ginoo. Pasabot kung nahigugmatas mga butang sa kalibutan, di kita kakita sa himaya sa Ginoo. Pero andam ganita mo sa likway sa mga butang sa kalibutan, makakita din tas himaya sa Ginoo. Nya, unsa man gusto mo makakita sa himaya sa Ginoo? Tanawas Kristo sa atong ebanghelyo. Ang una niyang gibuhat mao ang pagdawat sa kamatayon. Kay kani manggong pagsalikway sa mga butang sa kalibutan, ang unang requirement andam gitang mamatay. Wa gani ka ng basic principle nga anda mamatay or willing nagyong mamatay, di ka kasalikway. Kaya nga naman, gamiton mo na nimo nga security sa imong kinabuhi, ang imong kwarta, ang imong balay, ang sakyanan, ang alahas, ang trabaho, ang profession, ang imong dungog, gamiton man nimo tanan to secure yourself aron di ka mamatay. Pero willing kang mamatay, adi na ka magbaliyo og dungog, balay, yuta, kwarta. Di na. Tanawas Kristo, way kwarta. Gipaninglan sila buhis. Si Kristo usa ka Hudiyo, pero kay gagikan man siya dito sa Galilea, pag-abot niya sa Jerusalem, giisip siya nga turista. Di ba ang turista may atong paninglan og buhis? Mura siya tourist nga tos templo, mo tong giingnan sila nga sikat na si Jesus, ingon niya nagbayad nagbuhis, giingnan sila. Si Jesus nga nakadungog ani siya, pabayron di mi, why ikabayad? Wa may kwarta. Iyang gisugo si San Pedro, si Pedro ba ang iyang right hand, mangingisda man to, siya pamasol dito sa linaw niya og makakuha na kag isda. Ang unang isda imong makuha, sana abliha ang baba na ay sinsiyo. Nya ang katong sinsiyo igo na, or dili sinsiyo, coin ba, igo na nga ibayad sa atong buhi sa templo. Nya adto dito bayre aron makasud na ta. Unsa may tumong ni Hesus, aron dili masilo ang mga kobrador sa buhis. Pasabot iyang ipaambit ang kalinaw, kalipay, pinaagi sa iyang pagsunod sa balaod sa yuta aron dili masilo. Nga naman, wa man siya problema sa Hesus, pabayron ko nimo, okay. Imo kong patyon, okay. Nga naman, ang iyang kasing-kasing na puno sa himaya sa Dios, wa na siya mag-value ang mga butanga. Muna kasagaran gyud, or di gyud kasagaran, ang tanan nga atong gi-honor as saints, gipang-intro nato sa altar, sama aning San Vicente Ferrer, si Santo Domingo, sila si San Benedicto or Saint Benedict, Agustin, Saint Francis, tanan. Ang una gid natong makita nila, apil na ning atong Santo Sonon si Bishop Chupilo Kamomot, ang una ginatong makita, di gyud sila mo value og kalibutan, kaning kwarta. Mao bitaw na nga
sige kog pamaligyag slat to teach you nga imbis mabalaka ta sa tag igasto sa atong kinabuhi, may pagmanghatag ta para sa simbahan. Ug mo na gibuhat ni Santo Domingo, ni Saint Dominic. Imbis nga iyang tigumon ang iyang kuan, iyang bahandi, kay bugtong anak siya, iya na noong pamaligya ug iyang gihatag ngadtos mga kabos. Nya gipangutana siya, nganong imong nang gibuhat nga that is for your life security? Ikaw ra gud bugtong anak. Ingon din siya, kining akong unod, malata ra ni, dili dang tagdugay, pasabot inig kamatay. Nya kanimoy akong atimanon, nya pasagdan ko ng mga tao diha nga nagilaid sa kalisod, dakong insultos Ginoo. Mao na, iya dayong gihatag. Kamo na, musunod mo aning prinsipyo ni Saint Dominic. Og musunod mo, porting slat inyong mapalit ginagmay raman Daghan kayong tao matabangan. Nya nindot kay imong bation. Ako di sa kumuingon nga nisunod ko ani ni Saint Dominic, pero naka-imagine lang ko ba nga sukad pa antong second-year college ko, second-year college 1984, nagsige na ko hunahuna unsay akong mabuhat aron matabangan ang mga kabos, labi na gyud ang akong mga kauban, mga igagaw dito sa bukid sa kahugan nga lisod kaayo. Nako niabot naman ko college, sila kasagaran high school level, elementary level. Nako ako ka silang tudloan nga maka-share ko aning akong nakatunan diri sa eskwelahan. Amo to, sugod kog organize dito og grupo. Nya sugod ato ang akong hunahuna kung na ako'y kwarta, ang organisasyon unya ang akong pamilya. Wa ko maghunahuna sa akong kaugalingon. Nya ako ning na-maintain hangtod karon. Pero apil sa nuna ko hunahuna ang ako sang uyab, nasa ko'y budget sa para among kuyog-kuyog. Pero di kay ko maghunahuna sa akong kaugalingon. Nindot kayong bation. Hangtod ka labi na karon napari na ko. Nya daghan na kayong kulikta. Nakita ginako kalahi ra gyud nga kanang di ta magbalyo og kwarta. Lahi kayo di ay ang mahitabo. Si Saint Dominic sa iyang pagbalyo sa kwarta, nakatukod siya nindot kayo nga order of religious men and women nga karon gitawag na itong mga Dominicans. Dako kay silang natabang sa kalibutan. Adin hilas Pilipinas, pila kabuk produkto sa University of Santo Tomas nga nahimong mga great people, great persons in our country and in the world. Perting grabiha espiritu na ni Saint Dominic. Ambot ang mga Dominicans karon og wa baka na sila magbalyo og kwarta. Og nagbalyo sila og kwarta, mga buangon na sila. Nga naman, ang ilang founder ingon ana pasabot ang kanini ang kinabuhi sa tao nga nagsunod sa Ginoo og nakasinati sa himaya sa Dios, mawagtang gid ang iyang gugmas kalibutan ug ang gugma na niya para nas pag-alagad sa tanan. Una, pasalamat ta sa atong mga namalit og slots kay wa mo mahigugma aning inyong 1,000 or 10,000 or 20,000 na pagani ni palit og slot nga nihatag og $1,000. Wa ba mahinogon ba gikan ka sa gawas maori ka diri magdakag $1,000 imo nang gamiton para sa bangka sa kaning kaon ana panghatag-hatag sa imong mga kaliwat. Anya moy unang gianhi dinhi kay ihatag niya para sa atong kalihukan sa simbahan. Kaingon ko niya di man siya dato jud kayo og naong anang ordinaryo kay ba pero makatuno og ingon ana kaingon ko dako ka gracias Ginoong ihatag ani niya no nga yano kay niyang gihatag ning ang gidakon sa kwarta ug maunay tinuod nga kalipay. Ani atong halin as of yesterday niabot na og 1,240 slots. Pakpakan nato ang atong namalit og dopes.
Kining atong dopes, pasimpol-simpol lang ni, pero mahurot ning 53,760. Makaingon jud ka, wow. Makita man nimo ang resulta dinhi unsay mga mahitabo sa atong simbahan. Usa lang nakatimaan of the glory of God. Kana bang himaya sa Ginoo? Ano magtan-aw ta dinhi sa atong simbahan, magsige tag ingon nga la kanindot na. Pero og ikumparar ni sa himaya sa Dios, bati kay ni siya. Mura ranig basura. Pero tungod kay ato maning gihimo, dili kay doon natay philanthropy nga mo ini bangka ani di ako'y 60 million tukura ng inyong simbahan. Wa man sila manghatag ana, although daghan kaayong nakailan ako o nahibaw sa daning ato nga mga milyonaryo, pero wa may nihatag og naa atong dawaton. Pero kinsa may nakahimo ani, kitang tanan. Ako apil sa kog palit, slot, ginagmay. Hangtod karon nahibong ingon ani, mao na siya ang prinsipyos mga santos, day to day holiness, musangko gyud sa greatness in the kingdom of God. Mao na siya pamaagi nga nindot kaayo ang tangpuy-an sa atong mga kaigsuonan, labi na sa mga leaders kalibutan. Sige, lingian na imong tupad ing na musunod ka ni Santo Domingo. Ayan, bangutan na ba? Sunod ka Santo Domingo? Klaro na yung mga naam. So, ila sa to dito. Tanawa na yung mga tao karon nga kuado, nagsigi og value aning kwarta o kaning gahom o kaning honor. Gubat na. Perting ginubatay. Ang wasan maggubat kasi gisag linibakay, linibakay gyud. Hasta magpalabas og salida, libakon og maayo, dinautay. Grabihan naman po dani, salida ra. Dako na jud kay nagbalyo ninyo. Nga naman tungod lagis kasing-kasing nga wa kasinati sa himaya sa Dios. Let us experience the glory of God. Unsaon? Biyai ang tanan. Sama ni Jesus, gibiyaan ang tanan ug nagtudlo sad siya sa iyang mga kaigsuonan nga nagsunod niya, biyain ninyo ang tanan. Kining kuyog niya ngadto sa Jerusalem, pulo sad ni namiya sa tanan, hasta San Pedro, iyang asawa, ang iyang pamilya, ang ilang panginabuhi, gibiyaan gid nila literally. Ug mao na siya makapahimo natong powerful, makagagahom o makakita ta sa himaya sa Dios. O kung makakita na taana, pirmi na tang malipayon, pirmi na tang malinaon, pirmi na tang kontentos kinabuhi. Makaingon kang wala ka nang hahanapin pa. Pero di ka kakita ana, magsigi kag hanap-hanap, hangtod ma-stress ka, hangtod magdepresyon. Ang uban mo ambak pastaytayan sa Mandawi Mactan Bridge. So nakita di ko sa itong Mandawi Mactan Bridge nga una, kanang bang pirming na imo ambak diha ba? Karon gibutangan nag-ali, taas na kay ali. Sige ko agi-agi des una, taga dinhi raman ko to babaws tuhod ang kaning ali na ko mo ning daghan kay mo ambak kay duol raman kaayo. Ngano wa jud ka ni ali? Karon ana sila ali, taas na kaayo. Bisag iring di nakaambak. Kay nag-ana man niya ni bawog pagidiri. So di maglisod na jud kag ambak. Nako ambot lang ka uwa ba kay mo ambak diya. Magkatawa ta ba? Nganong mangambak man ka ng taytayan? Kay naa kay depression. Naa kay despair. Nganong na despair man ka? Tungod kay wa nakakakita og meaning sa imong kinabuhi. Ngano man kay wa kakakita sa himaya sa Dios. Tanawa, ikakita nimo sa himaya sa Dios, wag tang ginang tanang depression, tanan nga kabalaka, mahimo gyud kang tinuod nga malipayon o kontento sa kinabuhi. Manindog na ta. Mga igsuon, ang atong Ginoong Dios nagpatalinghog sa atong pangaliyupo tungod kay siya ania uban kanato, uban sa iyang himaya.
Busa, masaligon kitang muingon, patalinghogi kami Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa simbahang Katoliko, nga dili siya magmagulanon sa tanang matang sa pagsulay, hinunua kitang tanan magmabungahon diha sa gugma ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Alang sa atong nasod, nga mapatunhay dinhi ang pagkamatinud-anon sa pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Alang sa tanang nangalagad, nga makatuna nila ang tiunay nga pag-alagad, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Alang sa tanang nawad-an sa pagtuo, nga sila mahupay pinaagi sa atong pagpangalagad kanila, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon sa Dios nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Alang sa tanang nangamatay nga makakita na sila sa kahayag sa panagway sa atong Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Amahan, wala kami mahimo kung wala ka. Sayod kami sa imong dakong gahom. Busa dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo diha sa pangama ni Santo Domingo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatagon, nadawat na mo kining among ihalan, ang panugbino nga abot sa yuta, ug ginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tod sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, sa pangama ni Santo Domingo, kaluy pagpatalinghog kining among mga pagampo sa among gihalad kanimo, nga among gihalad kanimo sa dakong gahom ni ining sakripisyo, liguna sa panalipod sa imong grasya ang mga tigsabuag sa pagtuo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni Santo Domingo
Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panig-ingnan sa santos niyang kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagadaig kami sa imong kahalangdon sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni ang nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online na mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon
Naghingayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa sa kaninyo. Atong ipakita karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero Pero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako ang kalawat kalawat kanimo. Apa ni pamulong lamang maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Into your hands I commit again with all I am for you, Lord. You hold my world in the palm of your hands, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing, with all I am. I walk with you wherever you will go, through
tears and joy. I'll trust in you, and I will live in all of your ways, your promises forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. Magampo kita. Niining paghandom kang Santo Domingo mikalawat kami sa langit nung sakramento Ginoo. Itugot nga ang imong simbahan uban sa timos nga debosyon makatagamtam sa gahom niining sakramento o katabangan unta sa pangamaniya kansang mga wali nakapalambo sa maong simbahan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nun nga kalipay nya mahitabo ra ni kung atong makita ang himaya sa Dios. Nya makakita ra sad ta sa himaya sa Dios kung di nata mahigugma sa mga butang sa kalibutan nya andam og willing gid tang mamatay. Mao na siya sikreto aron ta mahimong malipayon. So salamat sa mga taong malipayon nga mipaambit sa ilang grasya nga hinato na malit sa atong dopes. Ang akong ikayon kaganiha, ang ato ng halin 1,240, ang nahibilin available pa 53,760 ka slots pa. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo ninyong tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. O salutares hostia, que celi pandes hostium, ila primo hostilia, darubur fer auxilium, onetre noque domino, sed sempiter